No, panggawas mo to. Saba Napagbugno pa mo. Animal sounds daw be. Ano to yung sound sa iring? Animal sounds sa iro. Ano yung animal sounds sa kabayo? Ano yung animal sounds sa kuan, baka? Na, pag-away pa mo. Ang say animal sounds, dali na. Kay kuyog tagburakay, ay mo gara-gara. Tulog na mo. Magtutag burakay, ugma. Ay mo, sing hilak-hilak niya mag-away. Ang muhigda ron kay pagkuyogon ako burakay. Sina kay matutag sa'yo? Higda na mo. Di mo mo higda? Aw, bili ni silang duha di ay. Higda na mo, kay ang muhigda, pakuyogon ako. Sige na. Higda na dayon son. Para makakuyog kag burakay, bili na to na si Papang. Oh. Ikaw po, Jacob. Higda na. Kob. Bilin na ito na si Papang, Kob, eh. Kob. Bilin ka, Kob. Di ka mo kuyog na mong isonson? Ha? Jacob? Dili ka mo kuyog na mo, Kob? Ah, bilin na lang na si Kob pang. Uy, si Jason na lang ang daloon ako. Ani ugma. Pagtog burakay, si Jason naman yung higda, oh. Si Kob. Dili man daw siya. Bili na lang ni siya. Dili ka mo kuyog, Kob? Ha? Kob? Kob? Dili ba ka mo kuyog sa burakay, ugma? Ay, eskwela na lang ka, ha? Kay si Jason na lang akong dalon sa kuan. Sa unsa ni ikaw na lang ka na ako kuyogon oy ki man ka matulog sa iyo para makaadtog burakay, ha? Shh. Uy, patulugan na siya son. Nganong nag-away man mo, ha? Nganong nag-away mo? Ay mo sig away-away kay kasabaan man mo. Kob, imbis wa ka na bunalin ni Papang, Kob. Ikaw na mabunalan ron. Gara-gara ka. Mukuyog ba ka sa burakay? Di man niyo siya mo higda, oy. Di gyud ni siya mukuyog sa burakay ba? Ana, pagplastar, higda para makakuyog, wa na ang hapin o sa kama, wa na. Tarungan ang hapin. Ana, sama na, uy. Tarungan kay para makakuyog tag burakay. Higda na. Yehe, makaadtog burakay silang duha. Uy, ito pagkatok. Nimbakod. Diyos ko, Lord. Sige na, higda na diha. Ana, yehe. Katok. Kumura juga kurukong hukubay. Tulog na diha, oy. Son, mukuyog ka sa kuwason? O mukuyog, deka. Si Jacob, kuyog po siya kay natulog naman siya, oh.
Kaya wala siya natulog. Ay, hindi. Oh, tulog. Ay, ang suman na. Mukuyog ka, Jacob, dili. Mukuyog ka? Mura naman ni sigaw. Wala ka. Mura naman ni sig ulod. Pagtarong ako diha. No, nag-practice. Siglangoy, para Boracay. Diba? Pagtarong na diha. Bato tag Boracay, ani, unya. Tulog na diha. Ayo ba, tulog na diha kay hilak-hilak ra ba ka niya. Mukha itong Boracay, ugma lagi. Ayaw na mo pag-away, ha? Away-away, ganit mo, ah. Sirad na diha lang. Lilion juga diha sa amin. Lilion juga diha ba? Oh, mag-away na po di silang duha, oh. Libat-libat. Katot. Pagkuan na diha, ang hapin, tarungan ang hapin sa kuan. Higdaanan. Pagkalihukan na, ganyan yung duha, oy. Yun ta ka ito, Boracay, aning lakihan niya. Magsulo, kami ding doang papang matumig Boracay. Lagi. Mukuyog mo, dili. Tubag na yun. Mukuyog ka ko, son. Ikaw, Kob. Kuyog? Niya nga nung di mo ka magtarong diha, mutindog man ka. Then muhigda. Tawa na ang hapin. Saan naman na? Hapin sa kwarto, eh. Aw sa higdaanan. Nag-practice naglangoy ng mga kurkong ho. Ganiha, ga-away karon no na. Sige, pag-away pa mo diya, hakip. Bukbukon yun mong papang. Sige. Puyo na mo, tulog na. Shh! Puyo na kayo, matulog na ba? Kob! Good night na. Ang katok. Naklaro kayo pangag sa video. Good night na, good night. Good night na. Good night. Love you. Hoy, Diyos ko Lord. Pagtarong ragod. Ala, award. Na. Sina, good night na. Bye-bye. Goodbye. Thanks for watching. Sa hilak ni Jason.